Nay! Nay! Kapag ako man yun ako og orasyon na gyud maabot na yung customer. Sa'yo problema, day? Nay. Tambal ta, Nay. Aw! Gamay dako akong tingin, Nay. Kamay dako, model? Oh. Kamay dako, mubog taas. Aw, ares. Uy. Dili, sa naparehas. Ang dako, ana. Ang taas, ana. Oh, di naman sa bagay, Nay. Ade, mabaw. O, ginesa. Kini, mabaw, gra. Oh. Kini, dili, no? Dili. Kanang wala ni Joy. Pero dalira na siya. Naghanap kayo ko yan mga... Pwede sila mo din Ang uban gani ani kay kanang na doon ba? Kanang English gani kanang na dislocation ba? Dali na nagara kay ko na kuana. Dagan na kay ko. Saan mo ni patambal, Nay? Kay bala na. Nya sa Ya na kay ka pa. agay! Dali kay atong tabalay. Okay, ano mo tayo? Hey! Doon na tayo, Nay! Ayun ako na yan! Problema. Bayad. Akin na ako di man ko mga bayad kay ako kinasing panambal. May problema ako muhatag maayo. Hindi muhatag way ayo. Kinatuloy, babay, Nay! Oy, bye-bye. Customer. Indot guys, paminaw nga kanang pakatabang ta sa atong isig ka tao ba. Masambay ko! Masambay ko! Ganyan ko yung mabayat! Ewan sila kasibarang ko! Parang ka? Oo! Oo, yung gusto ko barang! Inborn na, inborn? Yung sakit-sakit ko dito sa kuan, kaya buha ko sa kubana! Ay, nasagpaan ka sa kanang ukoy. Ukoy nga di makita. Tawagin ko! Way, problema na. Manang! Tawagin ko manang eh! Way, problema na, dali ra ka na. Di, ana. Di, ayaw kong sal. Pasag di ko sa kong gibuhat. Pasag di. Sos, kaysa yung anahan to na. Di kong tambalan na ro. Ano? Manang, tara nga ano eh! May problema na. Manang! Okay Di ako! wala pa totally, dili pa 100%. Dili pa 100% lagi. Manang! Hilot na rin ko! Di, dili pa. Okay, libalik na! Libalik na! Di pa, what, namanapan sa 98. Libalik na! Oh, 99. 99. Okay na! Okay na! Salamat kay Manang ha! Why problema? Yes, ayun ako! Sanabi ko nila nga pansay kay ka mananamban! Sige! Ako Salamat kayo Manang ha! Salamat kayo! Ay, biskot, sige, ay, sige, panukmot. Online, kaning kalakihan na to. Ay, 2 down. Ulian, bagit. Ayo! Ayo! Ano sa'yo problema ni mo? Ano? Naghanag ka, Noy! Bo? Noy! Magpatambal ko ni mo, Noy! Dito ka, manoy, dito ka. Noy! Ah. Naghanag ka, Noy! Noy! Ay, batle, de ka de ay. Batle. Naghanag ang tao dres inyo, Noy! Oh, dagan kaysa. Kini. Isa man na, Noy! Oh. Okay ra man ka. Kini. Isa man na, Noy! Wag ko kakita, Noy ay! Shoot the ball. Ano na siya? Arrow. Pak! Agay! Para na yung problema rin. Dito. Ah! Agay! Ano na, Noy? Ito, mapako. Tapos loko mo kalimutaw, ano kaya ramaulian. Naulian ako rin ay! Oh, nakakita na ko! Roma, mong siguro na! Ah. Ngayon din hanto na! Ito.
Sakto. Nakuha, dahil mo na Ah, yun sa okay. personal. Ano yung public? Wait, atong Usman, be. Wala, okay na? Okay na? Okay. Salamat. Kaya na to. Uy, hindi ka daw. Okay. Okay. Dalian, ulian. Kanindot, kanindot. Pagi mare diri tanan maulian way sipyat. Way sipyat. Bisan siguro ka ng mga cesarean diha ato ng piloto na inyong iti aron di naman si panganak. Mo na sulbad. Kapakapako na ni. Tintan, effective, effective, effective.